overfishing, komersyal nga pagpangisda, korupsyon, basura, ug ang pagbag-o sa klima. Hangtod karon, nagpabilin nga pagpangisda lang gihapon ang una nga panginabuhi sa isla. Usa nga nakapaalarma kaayo mao ang mga battery nga gigamit sa mga mananagat sa kagapion. Usa na niini mao ang mga compressor divers nga mogamit og mga flashlight sa pagpana sa isda. Tungod niining mao mga problema, namugna ang grupo sa Goodland. Nangita pa man kami design na pandat. Libre lang, ikuha ninyo ba? Kitagaan sing kinabuhi ang idea sang usa ka parehas kay Aldrin diri sa isla sang Mambakayaw. Sara na kitan sang iba na mananagat na kung ari naman lat niya siya na amasin na nagsugod sini na tao. Amo ni natong gamiton kaysa maggamit pa kita sang dry cell. Adlaw-adlaw magpalit, adlaw-adlaw maglabay, adlaw-adlaw magipatay kita sa dagat. Diri sa isla sa Mambakayaw, dagat ang gikuhaan sa among panginabuhi. Kung maguba ang among dagat tungod sa pag-abuso sa uban, usa pa may among kaunon unya. Hinay-hinay na nga walang isda. Usahay, gamay na lang makuha sa akong mananagat nga amahan. Kuwang, alang sa usa ka adlaw nga panginahanglan sa akong pamilya. Ako sa nagpakabana alang sa kugmaon namong kabatanunan. Sugdan ko ang pagbantay sa among dagat. Buhaton ko ang tanan nga akong nahibaw-an aron mahimo akong sumbanan sa akong mga isig kabatanunan. Dili alang sa akong kaugalingon, kundi alang sa mga musunod pa nga henerasyon. sa aga nagikay na si mama. Kay si tata gikan sa pangutkob muabot na. Dito sa pantalan kagubot ang tanan nang hinaot makadyapan. Pero kay tuloy man kadumdum ka pa ba sa panahon na gagmay pagita. Kung ang dagat muknas, kung way sudan halapang inhas. Bisan hain ka na lugar, bisan hain ka'y butang, bisan nano pasara ang imong kahintang. Kung tagabantayan ka, bisan nano nga problema, kaya mo kay kusgan ka.
Pagtafek, tinaw ang dagat, kaputi sa baybayon, kalami ilangoy langoy. Kahinumdum ka pa ba? Tagalawis nga jaga, pwerte ka gwapa. Ang kainit sa adlaw, sa hapon matagbaw, nindot titanaw. Kung pwede lang